Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay manaa kaninyo. Manasap kanimo. Maigsoon, maing gabi sa tanan. Ani ana kita karon sa ikakaluwag siyam nga Domingo sa tuig, Yarasi. Ug ang atong mga pag-ampo karon, atong ipaabot sa atong labang makagagahom ang atong mga personal nga intensyon, ang katuyuan sa simbahan, ang katuyuan sa atong nasod ug sa atong tagsa-tagsa kakalinaw sa matag panimalay. Aron may mo kitang angayan gayud nga mo sa ulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maluluyon. Ginoo, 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 kaloy, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, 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 kaloy, kaloy kami. Kaloy, kaloy kami. Kaluyan ang tagto sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Uga dahil sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwo, sa Amahan, dawata ang among pangangamong himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang
lang doon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Makagagahom og walay kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom og lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron magalagad kami kanimo nga malipayon. Og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayaw pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahagturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amalekanhon sa mga Israelita dito sa Repidan. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tao o pakig-away kamo ugma sa mga Amalekanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya ug nakig-away sila sa mga Amalekanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalekanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moises, si Aaron o si Hur, nagkuhag bato aron palingkuran ni Moises. Milingkod si Moises, samtang si Aaron o si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunitan nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalekanhon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong inabang gikan sa Ginoo na nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong inabang gikan sa Ginoo na nagabuhat sa langit ug sa yuta. Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magikan ang inabang alang kanato.
ang akong inabanggikan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabanggikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya mutugot na ikaw madakinas. Dili unta siya makatagpilaw na nagabantay kanimo. Sa tinuoray wala siya matagpilaw ni matulog, ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabanggikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay, ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, niyang bulan sa gabi. Ang atong hinabanggikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan, magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan, karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabanggikan sa Ginoo, na nagabuhat sa langit ug sa yuta. Pagbasa, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran, nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituhuan. Kay nakaila ka man nga nagtudlo kanimo niini, ug nasayod ka, nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa walaang kasulatan nga arang makahatag kanimong kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo, sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo, unsaon pagkinabuhig matarong, aron nag-alagad sa Dios, masangkap pag-ayo, ug maandam sa tanan nga maayong buhat. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios, ug ni Kristo Jesus, nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kung patay, nga tungod kay mubalik man siya, ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay, pagwali sa mensahe, daniha, badlunga, dasiga, ug tudloi,
ang mapaulubon nga mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Nasab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyaon ikaw o Ginoo. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan silang magampo o dili gayo dilawat-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda niadtong tungora nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang. Apan sa katapusan, mingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios, ni pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, paningkamutan ko nga makapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik, hangtod nga kaupsan ako pailog. Og may padayon ang Ginoo, pamatia ninyo ang isultin niya daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iyang pagabot? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. So mayang gabi mga igsoon. Niadtong linog sa Bohol 2013, no? Dito kus Bohol atong panahon na unya nangaguba tong mga balay og mga simbahan. Kadaghanan mga simbahan ang naguba, no? Kahinumdum ta. Unya ang mga bridges nangaputol. No? Unya naningkamot kami sa Holy Name University nga makahatag kaming mga hinabang sa mga nabiktima sa linog. So among gidala ang mga nagkaiyang hinabang. Apan nakanidot kayo mga igsoon, kay dihoy usak ka panimalay ba nga among gisulod daplin siya sa suba, no? Apan mingaw kay nga dapita kay murag siyang usa nagpuyo, usa ka tigulang babay. Ug sa pagsulod namo siyang panimalay, among gidala ang mga hinabang. Amo siyang gipangumusta. Nay, kumusta man diri? Kumusta man ang linog? Kusog ba kaayo ang linog? Mingon siya, nahigmatag yun ang mga nahikatulog nga mga tao. Nahikatulog sa ilang pagtuo. Ug nahikurat ang mga tao nga nawad-an og paglaom. Murag laom ang istorya sa mong tigulang ba, no? Kay imbis ay sus ko anjud kayo gikuyawan jud big maayo gana wala.
ang iyang gitan-aw nga naghigmata murag gipukaw sa Ginoo ang ilang pagtuo o nakuratan ang ilang paglaom. Ang atong pagbasa karon mga igsoon, naghisgot kinig pag-ampo ba? Pag-ampo sa kanunay, pag-ampo nga dili kawad-an og paglaom. O kining maong pag-ampo, gipakita diri sa Ebanghelyo ni San Lucas, pinaagi sa usa ka byuda nga nagsigi og tuktok ngadto sa huwes nga dili mahadlok sa tao ni sa Dios. Apan sa sige niyag balik-balik, no, the constant balik-balik, no, ug sa katapusan mihatag gayud ang huwes sa hukom nga pabor kaniya. Busa kani mga igsoon, naghulagway kini og pag-ampo. Persistent prayer sa usa ka biyuda. Unya mga igsoon, tingali mangutana kita, unsa man kahang klaseng prayer, no, nga murag kasagaran natong gamiton. Dunay mga pag-ampo mga igsoon nga gitawag natong pag-ampo sa pagdaig, a prayer of praise. Doon na po yung mga pag-ampo mga igsoon nga atong gitawag pag-ampo sa pasalamat, thanksgiving prayer. Doon na po yung mga pag-ampo mga igsoon nga silent lang, no? Silent prayer. Apan doon na po yung gitawag og vocal prayer. Unya, sa kadaghanan po ano na po tayo gitawag nga personal prayer or private prayer, unya public prayer. Ang atong hinuklugan karon mga igsoon mao ang gitawag nga pag-ampo diha sa pagpangayo, petition, prayers of petition. Unya, kining prayers of petitions mga igsoon nga gipakita diri sa kabiyuda, no? Pinaagi sa iyang persistent jud, walay pag-surrender, no? Nakita pod kini nato diri sa pag-ampo ni Moises dito sa unang pagbasa diri sa Exodus. Unsa may nahitabo dito mga igsoon, gipaminaw na maayo ang unang pagbasa kaniha. Nga ang sadya sa unang pagbasa di ay, hala, si Moises dito nagpabilin sa bukid, no? Unya ang katawhan na sa ubos. Kinsa man ang mga katawhan? Ang mga katawhan mga igsoon mao kadto mga Israelita. Nga kining mga Israelita nga bag-o lang intawon milang kawas didto sa slavery sa mga Ehiptohanon ug karon naglakbay, nagjourney na sila going to the promised land. Oning mga Israelita. Apan sa dili pa sila makaabot sa promised land, daghan kayo sa agian nga mga nasod. Apan lagi kay sa unang panahon wala pa may visa, no? Wala pa may mga eroplano, inig-agi nila sa kada nasod, kinahanglang mananghid sila o nga tugutan sila nga mulabay sa ilang nasod. Ug usa sa mga manasod nga ilang unang agian mga igsoon, mao kanang gitawag sa nasod sa mga Amalikanhon. Amalikanhon. Kinsa maning mga Amalikanhon? Ang mga Amalikanhon mga igsoon, mao kini Moses. Giingnan sa Ginoo, lakaw dito sa bukid ug itaas ang imong sungkod kay sa panahon nga imong itaas kini imong sungkod, ang mga Israelita mudaog sa gira diri sa ubos. Apan kun maubos gani ang imong kamot, mudaog ang mga Amalikanhon. Busa niabot ang panahon mga igsoon nga sa pagsigig ampo ni Moises dito sa bukid sa iyang sungkod, gibugat o gikapoy na siya ug usahay iyang maubos ug murag iya bang i-relax ang iyang kamot ug mapildi na usab ang mga Israelita. Busa ang gihimo sa mga tao, mga sinaligan ni Moises, ilang gipalingkod si Moises ug ilang gihawiran ang kamot ni Moises aron dili na kini muos-os ug nagmadaogon ang mga Israelita. Unsa may bote pasabot ni mga igsoon? Ang ipasabot ni mga igsoon, the power of prayer. Nga sa ato pa di ay
kung taas kaayo ang atong pag-ampo, constant pa, no? Wa diyoy paglubad ang Ginoo magauban kanato. Magauban ang Ginoo kanato ug magmadaogon kita. Dili sa gubat, dili sa mga gera, dili sa unsang klase nga mga pagsuway o mga kagutom, kundili magmadaogon kita sa batok, sa sala ug sa kamatayon. Mauday ka na nga makakita mo sa pari, inig misa, inig sugod itaas ang kamot. Bantay mo? Taas na. The symbol of victory, and victory over sin and death. Mauday ka na siya. Busa, gikinahanglan gayud nga mag-ampo. Unya, unsa may atong iampo mga igsoon? Mag-ampo ba ta nga mudaog sa loto, badato? Dili. Ang atong iampo di ay kinahanglan nga kanang atong di kinahanglan, dili kanang atong kagustuhan, kanang kinahanglanon nato sa matag adlaw, dili ang gusto nato nga mahimo batang madato, mahimong sikat, dili di ay. Unya kanang inigampo day nato mga igsuon, kinahanglan di ay nga atong pangayoon sa Ginoo nga pinaagi sa atong pag-ampo, mas makaila pa kita kaniya, mas mahigugma pa kita kaniya, ug mas magserbisyo pa kita kaniya diha sa atong pag-ampo. Inana day na. Nya diya sa atong pag-ampo mga igsuon, ato yung pangayoon sa Ginoo ang kusog nga aron sa matag adlaw sa atong mga gimbuhaton, sa matag adlaw sa atong mga challenges in life, doon nga nakitay igong kusog nga musaka sa atong mga kamot sama sa gihimo sa mga katawhan ni Moises nga gitabangan siya sa pag-aswat sa iyang kamot. Kani siya mga igsoon, simbolo usab kini of the community prayer. Ngaton kapuyon na ang usa sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kauban pwedeng muampo kanato, muuban kanato. That is the meaning of communal prayer. No? Sa panahon nga maluyan na kita, sa panahon nga mawad-an na kitag pag-asa, sa panahon nga giatubang nato ang mga amalikanhon sa atong kinabuhi, hala, mangayo kita sa hinabang sa atong isig katao. O pinaagi niini, mubalik ang atong kusog. O unya mga igsoon, tingali makapangutana kita sa atong kaugalingon, kinsa man ang mga amalikanhon sa atong kinabuhi, kinsa man ang atong mga kontras sa kinabuhi, kinsa man ang mga tao nga dili magpaagi, no? Dili kita pagiyon sa ilang nasod ni paimnon sa ilang tubig. Kinsa man ang atong mga amalikanhon sa kinabuhi, dili kaha ang sakit, dili kaha ang kawadon, dili kaha ang atong pamilya nga kabungkagon, dili kaha nga ikaw nagtrabaho, mawad-an ka sa imong trabaho tungod sa binuhatan nga dili maayo, kinsa man ang atong mga amalikanhon sa kinabuhi. Kana sila mao atong iampo aron taggaan kitag kusog sa Ginoo to really fight against the enemy. And this enemy is not only the enemies of war, but the enemies of sin and death. So manindog palihog ug atong pag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuo ako. Ito ako sa Diyos samahan magagahon sa tanan. Magbubuhas langit ug sayta o kang si Kristi ang wugtong Ginoo nato. Ang gunanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak Maria Birhen. Isagan sa gunong Punso Pilatong. Gilansan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa nga manatay. Sa kalukadlaw na banhaw. Sa langit ang nagalingkod sa tuo sa Dios ngamahan, magagahom sa tanan. Gikan ni dum balik siya, aron bahukom sa mga buhi ug sa mga manatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, ug sa pasayloan sa mga sala, sa magabanhaw sa lawas,
ug sa kinabuhi nga dayon. Amen. Karon atong ampuon ang usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabag-ohan. O Ginoong Dios, hamong magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw ining walog sa kangitngit, midangop kami kanimo karon, napaubos ug nahugno. Samag na hisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalak ong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Gikan sa Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, luwasa o kami, Ginoo. Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa may nulusulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, o Ginoo. Sama sa giampo ni Propeta Barok, nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, o Ginoo. Sanglit, pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, o Ginoo. Sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katiningban. Kaluyi kami, o Diyos, sumala sa imong mahalutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipayagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertion nga naghikaw sa mga kabos ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan, nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis. Apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug mag-aampo ug magpangita sa akong panagway, ug motalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa ang kaangayan, sa pagigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami og gisuloban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. O Mari ka, Espiritu Santo, baguha ang among panagway sa kalibutan. Baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon.
Gamahan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuangoron. Ginoo, kaloy kami. Kristo, luwasa kaloy kami. Ginoo, Espiritu, Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Berhen, sa Santo Rosario. Among gisalig among pinalangga nga nasod, nga na sa imong mga kamot. Amen. Ug kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton ng taas Ginoo sa kapisyo gikan sa imong mga kamot, alang sabday bagmaya siyang ngalan, alang usab sa tong kabuslanan ug sa tibok iyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios nga dagamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw nga Dios Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan mao imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagkighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imo espiritu ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kanyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik nganing. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod ka imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkahiusa da sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo 14 nga among Santo Papa, ni Alberto Oy nga among Arsobispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ay nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan, ginamit ang mga pag-ampo nga gitudlo kanato ang atong manunubos. Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, din sayo ta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, huwag pasayloa kami sa mong mga sala, maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga salam, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita na to karon atong panaginigsuonay, panagdait sa usan. Kodera sa Dios kanang gawagtan sa masalas kalibutan kaloy kami. Kodera sa Dios kanang gawagtan sa masalas kalibutan kaloy kami. Kodera sa Dios kanang gawagtan sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagpakanunayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan, padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manak kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kanyang Diyos nga makagagahom sa tanan.
ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, danyo ang gugma ug grasya ni Kristo. Salamat sa Dios.